Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Ano nga kaigsunan, ang atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa atong padayon nga pagtubag sa mga gibuyang isyu sa atong kaatbang nga si Mitchell Bendilio. Tungod kay saya nang gikasulti nga kanunay samtang kuno naaya programa kanunay kita niya nga hisgutan tungod kay pero kung siya rabay pasultihon matod pa niya ang ato daw nga programa pulos daw kuno atake atong ipang plastar na nga mga gisulti niya kay atong tan-awon kung ang iyang gisulti siya pod mismo mo'y musupak o siya po'y maunay sa iyang mga gipang istorya pero atong paminawan lang ang iyang mga gipahayag kay para ipasukan nato ang atong mga pagtuon diha sa iyahang mga gihimo nga gipangbuhian nga mga pahayag. Atong paminawan ang gisulti niya kay para nga atong pabati sa nagsunod sa atong programa diin diha ta magsukad sa atong pagtuon karon. Paminawan nato. Palipot sa PBCM na magpagdayin. Dahil kung nakukuha na nila. Puro gana atake. Sagdi lang ta kutob ang PBCM daw walay pagdaig kuno sa iya puro sagid kuno atake niya iyara kunong tingog mo ipabati kanunay diya sa among programa niya dinhi namo gi pasukad ang iyang ang atong pagtuon karon kay para atong lakbitan kay kini ra ba siya nakikauban sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo murag siguro na gid niya ang iyang kaugalingon ba atong paminawan ang iyang gipahayag niya. Doberan po niya higala isoon mga dayhan di sinawnes, no? Niya salamat nga dili primero ang akong ngalan siging dimension sa ilang programa halos mahurot ang ilang oras sa akong ngalan gahit may dimension dako ba nagbayad butin sa daon mag-advertise lamang sa di alang tak kutob sa pagpamati ang iyang gisulti kami kuno pulos atake unya iyara kong tingog ipabati kining among gihimo kung paghisgot bisan asa nga mga programa namo masa radyo ultra ka man ma-RPN DXKO sag-asa nga mga radio station diin mahisgutan ang iyang ngalan kung gihisgutan sa mga ministro sa PBCM ang iyang ngalan o gipabati ang iyang tingog kana do nami tumong unang-una tanawa ra gud siya sa iyang kaugalingon bisan pa sa iyang sinultihan di ba murag maniguro na siya nga iyang pagtuon-an ang iyang pagsimba mao nay husto og siya mao nay naas kamatuoran ang ubang paglantaw niya munay giingon nga apil ng PBCM ang iyang gipasabot niini nga kining iyang gisulti ato lang paminawan niya gilaras iyang gi witkan ang PBCM iyang gi ingon nga kami kuno mo sig pangatake unya ang iyang tingog mo among ipabati sa to pa siya dili mahibalo mga atake kay ngano man kami ragoy kusog mga atake ang pangutana balikan rago nato pagpaminaw giunsa niya pag hisgot mao ba ni sinultihan sa dili mahibalo mo atake niya atong paminawan no Munay mo ingon nga kami kuno puros ra gyud atake sa to pa siya moy dili mahibalo mga atake atong balikan ngano man ato ra nang balikan karon unsa da iyang ngano nga gisulti na niya tungod kay ang PBCM ra kuno sige kunog panghilabot unya yang tingog ipabati kay siya lagi doktrina lang ang iyang isulti digid mura digid mahibalo mga atake ba dili ko ninyo mo sabay ano to din doktrina ato nga isulti sa mga tao okay doktrina lang ang iya sa to pa doktrina pagpalambo sa iyang baruganan o siyang pagtulunan sa mga sistema sa pagsimba maura na ang iha diha ang
ang pagpalambo ra sa iyahang pagtulunan ingon nga ikapasabot. Sa ato pa ang PBCM mao ray sigig pangatake, sige rag kuan ba kining sigig panghilabot o sige rag matod pa niya iya ra tingog among ipabati. Pero tan-awan ni iyang sinultihan. Nawaw, paminawa gani og doktrina ra bagyod ang iyang isgutan. Ang iyang tingog ngano ang purpose namo tungod sa iyang purpose pod nga ipabati po niya gusto gyud niya atakihon ang mga nagkalain-lain nga mga pagtulunan. Awa gani. Di ba panganlan pa niya? Gikarga niya ang PBCM. Ang among pagtubag niya lang sa side sa PBCM nga gihilabtan. Pero tanawa gani pag-abot sa unahan, mura nakapaniguro. Mura man siya nag-ihap ba og kining itlog nga wa pa gani mapusa ipho na kini. Kung 12 ka buok ang itlog, moingon na siya 12 po ni kabuk piso, kapag gani mapusa, iyan na dayong iyan na ng iphon, ha? Sagwa pa mapusa. Na, mo na yun, huna-huna rin mo na bindilyo. Ngano man niya, ato paminawan, atong padayonan. Nalami tumong ani pagabot sa unahan. Uliang son, sila sa dikipas Japon. Di arkan ngano gipangtira niya ngano siya ray pinasahi tanawon tani karon og musumada pag yun ni karon nga di ba nimo haom ni among giingon mura siya kanang nagkakitag itlog niya na pa sa himungaan niya pag-abot na karon nang itlog na naglumlom pa gani moingon dahil siya 12 kabog itlog kining 12 kabog itlog 12 po ni kabog piso dabig dunay binugok ana ron na tanawon tani na madose po na ng piso atong padayonan ha gingon dayon na ano mang basahon niya sa ito na yung sa day unod sa Marcos kay kawang mang pagsimba niya ato panginawa no Okay, basa. Shite, Watson, kawal lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Kay ilang itudlo nga balaod sa Diyos sa mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang si Jesus sa pagingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Diyos, o mao hinuoy inyong ituman ang mga pagtulunan siya iya sa tao. Sa gingon, kawang lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Ngano matawang, kay ang ilang itudlo, dili doktrina sa Diyos kundi pagtulunan na hinimo lamang og tao. Asa may subuan sa Diyos? Ang Sabado hanggang Domingo. tuwa na mo na siya asa may suguan Sabado Domingo yung siya Sabado mo na giingon lagi niya nga ang pagsimba gani basta dili gani ka nabutang sa adlaw Sabado mo gina iyang giingon dayon nga kawa nga pagsimba kalakip ng PBCM na iyang giwitkan pangutana do mura makag nakapaniguro ka sa imong kaugalingon ngano ikaw ray nagbantay sa adlaw ipapahulay dili oy na mga pundok uban nga nagbantay gyapon sa adlaw ipapahulay ngano dili man nimo na sila admitaron nga ang ilang pagbantay ang ilang pagtulunan husto na ha na mo na siya unang witik ikaduha niya mo na nga unsay purpose namo ang ipabati namo iyang tingog para nga mapaminawan gid ba nga diha namo gipasukad ang among mga pagtubag unya ang amo kunong atake amo wali pulos kuno atake natural kay do na may mga do na may iyang atake namo kung paminawan pud among wali mura pug atake ngano man nangatake mi kay ngano man kung paminawan nangatake man ni PBCM Bindilyo nagdepende na sa iyang mga sinultihan panalitan karon niingon siya kawang ang pagsimba basta atol Domingo kanang pagsimba kawang ang uban og dili mo tubag ilang katungod pero nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagantag freedom of speech gitagantag freedom of religion mao na siya nga dunay libertad ang tao sa pagsulti isip naa ka sa usa ka baruganan o sa usa ka relihiyon nga modipinsa ka pagkahilabtan ka katungod po na og dili pud mohimos pagtubag pero kami sa side sa PBCM gipahimutang ni master ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM aron pagdipinsa sa pagtulunan og diha kang master kun do na may mohimo sa pag-criticize diha kang master og sa pagtulon ang PBCM nga iyang gitukod ingon ana nga sistema naunsa pa gyud ang iyang gisulti niya pareha ni iyang gisulti niya paminawan tagani og unsa pay gisulti niya
bahin kanamo nga dili nagbantay sa adlaw ipapahulay niya atong paminawan. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, atong tema sa niaging Domingo, isgutan nga, kini magwawali nga nagtudlo nga di nalapason, di na tumanon ang napulo kasugod, mga gamunay ka mga contributors na mga kaigsunan nga sa pagdagsang sa kriminal. Kanang punto gani sa pagsulti, gani mo nang gabalik-baliko na mo sa ere. Mo nang ningon siya, iya ko nung tingog ipabati, natural. Kung di gani ka gusto, nga ipabati ang imong tingog pagsulti, klaro. Inana nga sistema. Panalitan na ni karon. Ha? Sa pinasugdan, ikaw ba yung nanguna ba SPBCM? Prangka nga pag-istorya na. Unya pag-abot na, nang gilabhan ni mo magtutudlo, giatake ni mo sa ere, unya pag-abot diya, sa diyang manubag mo, maingon ka na diya, imong tingog ipabati. Dili mi pareha sa imo. Nga kung ikaw mohimo pag-atake diya kag master, di na malanggani ka makapabati sa tingog ni master, ikadua dili naman ka makapabati sa mga gipangsulti sa mga ministros PBCM. Lahi man mi kung kami manubag ngano, ipasukad na mo kung unsay nagdepende sa among mga nabati nga gisultis ka atbang diri kanamo. Pag maunay among ibati, nabati unya atake, mo nang giingon ipabati pud namo. Pareha ni karon nga nagingon ka nga matod pa nimo ang nagwali nga dili na bantay ng adlaw ipapahulay o dili og bantay sa adlaw ipapahulay kana ang mga magwalihan contributors pagdagsang sa krimen o diya kana dili ka bati og kauaw sa bagang duot magabalik-balik na mo na sa ere ngano man di ra ba nimo ni gatok bilon dipinsahe unsa man nasayop ka ni pagistorya wala kay ko panalitan kining gisulti nimo dili nimo ni repiron sa tinuod nga pagistorya pero saon pa nimo repair ni bali naman ni ano man, pag-ingon gani mo, contributors, ang mga nagwali, nga, dili bantay ng adlaw pahulay, walang bantay sa adlaw pahulay, contributors na sa pagdagsang sa krimen, asa man mo na ipamatuod. Ingon ana, ang gobyerno lugar, ang atong balaod, wala lugar na magpakabana, kung kinsa nakabuhat sa krimen. Naunsa man kado, pagklaro, mura gina mong giingon, mura man kabag, ikaw, tanahon ta kuno, diya sa imo ipabor na to, asa man kunos Biblia nga nag-ingon si Kristo lagi gibalik-balik na muna sa ere nga nag-ingon si Kristo nga ang katong nagwali mao ni Mitchell Bindilio nga dili na nga mao ning kinahanglan gid bantayan ang adlaw ipapahulay mao ni siya ang magwawali nga dili gyud nag-contribute sa krimen na ayaw ra pagsigig mo na igingon lagi nako kung wala pa ka mapaningli sa mga kaatbang lagi nimo diris mga ministros PBCM sigurado na kupo-kupo ang agi lagi na kung unsa may dulngan gani kini gani sistema niya mangandoy para baning tawhanag makigdebate mangandoy nig makigdebate niya pag abot ana kini lang ganing mga bahina kung mauni lantog yan sigurado na pagsulti ani siguro bantay gyud sa imong sinultian kay na di ka magbantay tanawa ni karon kung ikaw paninglan niya makapamatuod ka biasa man kuno diya nga nag-ingon si Kristo si Kristo ako balihon na po nato duhaon ka pangutana biasa man kuno diya sa gisulti ni Kristo nga katong mga nagwali nga wala magbantay sa adlaw ipapahulay mga contributors to sila sa pagdagsang sa krimen di ba imo ra na paglaro ba yan diya ta niya unsa day gisulti di mo nganong paninglan ka imo ba ni prinsipyo ibalik ra na mo nimo ni iplastar agud Brother Media sabi ang Abdias 1:15 plastar sa dia ang Brother Israel plastar sa dia Brother Israel ang Amos 3:15 Amos kining Abdias 1:15 iplastar ra kay tan-awon tani nganong gipaninglan nato siya duha atong paningil asa mabasa asa gikutlo kanang iyang giingon nga matod pa niya ang nagwali nga dili bantayan ng adlaw ipapahulay mga contributors sa pagdagsang sa krimen gibasi ba ka na nagbiblia ikaduha asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-ingon nga dunay magwawali tinuod mao ni siyang nagwali sa adlaw igpapahulay bantayan mao ni siya si Mitchell Bindilio mao ni magwawali nga pagwali niya nga dili nag-contribute sa krimen tanawon ta naana dili gina mabasa bisa pag-unsaon di gid mabasa pilde PBCM og naay mabasa nganong anaon nimo nganong giana ka namo pagpaningil imo ning prinsipyo unsay prinsipyo nimo atong paminawan ang prinsipyo mo niyo
Di ba ang estilo ading tawhana ipabasa gyud kay kun di mabasa dili tidon. Bayla din tawhana makapabor lagi. Niya atong paminawan no. Na atong tan-awon gani ang iyang gisulti para pag-prove sa among gisulti. Niya sa gisulti na. Sikulo, mabasa na sa Biblia. Sawan mga kaigsunan, unong Juan 5:9, atong basahon. Sa unsang paagi nga safety ang atong pagdawat sa pagpamatuod basa. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao, ginadawat nato ang pagpamatuod nga gikan sa Dios kapag paniini. Kaya ang pagpamatuod sa Dios mao man kini nga siya nakapamatuod na mahitungod sa iyang anak. Okay. Ato pa diri sa pagbasa, kung modawat nagpapamatuod sa tao, mas mabaw atong dawaton ng pagpamatuod sa Dios. Ato pa, wala pa din ipagdawat pagpamatuod sa tao. Pero, mas labaw nga atong dawaton ng pagpamatuod sa Dios. Nakaroon isoon, ilagyod nga ingon nga si Kristo naglapa sa adlaw ipapahulay. Ato ko na pangutan sa Kristo nga, Ginoong Isos, mahabagod imo bagong sulti o gipahayag nga ikaw mismo nilitok akong gilapas ang adlaw ipapalay. Palihog ko no, anak mo ka Espiritu Santo no? Aron dili niya mahimong pigili mong amahan nga Espiritu Santo. Basahan ang teksto nga si Kristo mismo ningon, akong gilapas ang adlaw ipapahulay. Kung makabasa na, di na mo kadungog, mutingog ko sunod Domingo. Sa teksto. Dili kay basig isulat sa Biblia, basig yan isulat sa cover. Nagkaroon ni Kristo, akong gilapas ang adlaw Sabado. Atong pangutano sa Kristo, Ginoong Isos, tugani ekonomi. Tugani bibi. Kang adlaw Sabado, sugo mo na sa Diyos Aman sa Napolo kasugo. Gipamugatan ginya gyud. Niya nagtuo siya tugani hindi. Oy paglaro do. Di basa sa Israel be ang Abdias 1:15 tan-awon tani karon kay atong suklian ni siya karon tan-awon na to suklian ni ro di ba lagubo ang agi sige. Nya sumala sa gisitar mga sitas Brad Makarayo kay ang adlaw ni Jehova haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kani ang imong gibuhat magabalik sa kagalingon mong ulo. Tuan na, unsay gisulti sa nakasulat sa balaang kasulatan? Ang gisulti unsa man? Nag-ingon nga ang imong gibuhat mobalik sa kaugalingon mong ulo. Tanawa ra gud siya, di ba giatake niya ang among Executive Vice President Reverend Charlie Ohindio. Ingon niya anak man kasi Espiritu Santong peke, apil ang magtutudlo giatake niya. Apang utana. Nag-ingon man nga mato pa niya asa man kuno basa nga si Kristo nag-ingon nga gilapas niya ang adlaw ipapahulay. Iya ging ipabasa. Kay basahay man di ay, isa ka na yung mabasa ha? Ayaw nang isulat sa kanang gisulat, basi gisulat sa kaber, na among ibalik di mo. Nag-ingon man ka nga ang nagwali, nga mga magwawali nga wala magbantay sa adlaw igpapahulay, o wala magwali nga bantay ng adlaw igpapahulay, mao ang contributor sa pagdagsang sa krimen. Asa man kuno na mabasa? May basa ko na nga nag-Isus Kristo. Kana man ingon na, oy kining mga nagwali nga wala kining dili na kining magwawali nga wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Mga contributors na sila sa pagdagsang sa krimen. Gisulting Kristo? Biasa ba kuno na mabasa? Aron di po ka mahimong peke. Na imong istorya baya nga niya paminawi gani di ba imo ni sinultihan paminawan Kaya na rin tumutang sa nag-imo istorya na puras binutmet. Wala idea nila. Kaya katong nila sinun ka sa kasambahan una mabuhat kang tumutubo istorya o sa ka na kapasidahan sa Diyos na ang tayo nga tumutubo maka-angkan yun o kalaglagan. tanawa unya ikaw may nagsulti ni unsay gisulti nimo kana pagbuhat-buhat gani magtumutumo ta binutbo kana maghimo-himo tag istorya ba dili na ngay buhaton ngano man tungod ka nabi naglider ta simbahan pangutana
Leader mo ka kasimbahan, pastor mo ka, pangutana. Asa man nimo gikutlo nang giigo nimo? Kining wala magbantay sa adlaw ipapahulay, mga contributors pag dagsang sa krimen, gikuha ni mo sa Biblia wala. Adios. Be, di ba nagsulti ka kagabi? Una pa ni ba? Magwawaliha, contributors production crimen. Nakabasa ka? Be, aron mo lugar nga tinuod, kay kung dili, piki gyud ka. Be, ikaw may naguna. Na tanawa. Piti no. Ni apa? Ang dakong question mark, may ba ka rabang pamatuod pag abot ra ba di ra ba ka pamatuod? Ha? Hinunahunang Bindilyo. Iyang pagkatinuoron bisan siya mismo dili mamatod litra por litra. Kung sugalan ka na ako, ako kang pangutan-on o balihon ta ka, cross examinon ta ka, gusto ko po agi butang ko panalitan, gusto mo kang litra por litra, ang litra por litra mo to'y tinuod sa mas imong giingon nga ka naging mabasa nga si Kristo nag-ingon nagilapas ng adlaw ipapahulay. Dabi karon og moingon ko unsa man tong imong gidawat nga texter. Unya sa diya nga pangutana ka, gitubag nimo, gidawat, nagpamatuod ka, gigamit ang Biblia, di man mo haom dito sa imong tubag, dito sa texter. Basig kalimot kayo ni. Atong paminawan gani. Hain? Paghulat kay plaster ko sa Bindilyo. Paghulat kay ayaw pagdali ni raw, kay moabot rata na raw. Paminaw sa gisulti mo. Niyo? No? Kaya, di sa nato hatagan itong asa mabasa na ato na Sa Biblia nga, Sebastian, sentisa rin. Okay. Na una-una mga kaigsunan, imong ipangutanan asa mabasa. Nga Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo atong basahon. Basahon na to, ha? Tuwa na, gidawat gyud. Nilikay unta ka, litra por litra. Litra por litra ba yung gusto aning texter na to? Karon kay gidawat na ni asa mabasa ang relihiyon ni Kristo is de. Iyang gidawat, basahon kuno niya. Tanawon tag magkabasa bagi siya karon be. Ben, atong paminawan. Lucas 4:16. Na mo ni nindot kay ni hatag nagsitas. Kuidaw lang kung diya sa sitas gibasa mo, wala maglitok nag relihiyon SDA, ang relihiyon ni Kristo. Niya. DY version, Duay version. Duay version na. Tanawon ta, ang duay version niya. New Testament, Cebuano edition. To na gibasa na. Kanang pagbasa karon na muhunong gani nagbasa antig basa. Di gani kalitok sa ang relihiyon ni Kristo SDA, punggak ang argumentong Bindilyo. Tanawon ta, og naabag yun sa gibasa. Ang lungsod nga iyang gidakay o sumala siyang batasan, isulod siya sa sinagoga sa adlaw nga Sabado o mitindog siya aron sa pagbasa. Unsa di ay ang pagtulon ni Kristo, unsa di ang batasan ni Kristo? Kada adlaw Sabado, adto siya og simbahan kong sinagoga. Nibasa, niundang, nielaborate na lang si Mitchell Bindilyo. Gihupad ang gibasa, gipasabot. Ang gipasabot, batasan. Ang gitubag, ang pangutana, ang relihiyon ni Kristo. Ang tubag, asa mabasa ang relihiyon ni Kristo, SDA. Pagbasa, way nabasa. Pag-abot, ang gitubag, batasan ni Kristo nga niadto sa sinagoga sa adlawng Sabado. Di ba bulag sa pangutana? Niya ni haom na. Muna mga andong debates, mga ministros, PBCM, pastilan. Mutubaga di ka. Kinahanglan sibo sa pangutana. Og tinuod kang debater ka. Muna giingon lagi na mo. Alanganin panis pagka-debater, prangka nga pag-istorya. Kung muna pasiatab debater, sa tinuod pag-istorya, tanawa gani. Sa pangutana palang gani, daan di na kasabot sa pangutana. Ang pangutana, ang relihiyon ni Kristo, unsa, SDA ba? Ngayon unta siya. Ang ato mabasa dire, si Kristo nagbatasan ra. Dili, nga mas asa mabasa, ng relihiyon ni Kristo SDA, basahon ta. Pagbasa, Lucas. Nya, na nabasa? Ay, wag nabasa. Duay version, wag nabasa. Ni undang lantig basa, wag yun kabasa.
ang relihiyon ni Kristo SD. Ato lang paminawan kay basig nagsunod-sunod kay na may mga sitas na daghan man sig yaw-yaw ani. Ha? Nagsugod sa Lucas. Sama tayo si Kristo sa iglesia. Kaya bakit pa rin mo yung pangutan na asa man mabasa? Unang-una, ang batasan sa mga Adventista kada adlaw Sabado mo ato simbahan. Kay kung ako lagi nangutana o kung pananglitan ako mo'y gikadibati o kana debate ng pangutanaha, ingnon ko ni, insultohon ko ni. What ko nangutanag unsay batasan ni Kristo, ang pangutana ko ang relihiyon ni Kristo. Gidawat na nimo ngano mang mutubag makagbatasan, wa gid ko mangutana og unsay batasan ni Kristo. So bay sa pangutana ba? O na? Sampo lang na. Muna gyud patikim lang to. Kung pananglitan gani debate, ana sigurado na padayonan ta kay niingon siya ulo naman kuno si Kristos Iglesia karon basin ni adin he sa iyang pagkaulo tan-awon tanig ni litok na ba ni karon relihiyon ni Kristo SD ya pinawan ta Kasama ni nila ikopya. Ato basa sa Efeso 5:23 o 24 ba? basig ni adin he paminawan ta be naabag yon be 23 24 nagaingon. ni basa na po tan-aw tanig pag basig muhunong ni basa ron niya di pa kabasa ang relihiyon ni Kristo SD ha Bana mauulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo, mauulo sa iglesia. O si Kristo mismo, mao ang manuluwa sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglan mo, mutakot o musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang iglesia nagtakot sa o nagsunod kang Kristo. Isa ang ayang sundon sa na ni undang nagbasa wag yapon kabasa ang relihiyon ni Kristo SD nagsamot ang gibasa agoy si Kristo ulos iglesia na ato paminahuan karon sa nang saong kaninya ron be pinawan ta unsa day ang iglesia lawas ni Kristo. nagsamot wag yun mangutanag lawas ang texter ang pangutana unsay relihiyon naga wa na Kinsay ulo sa iglesia? nagsamot nagtaas ang istorya nagsamot kalayo dito sa pangutana na Kristo nga siya ay nagtukod. Huwag gani na mga kaisunaw kay kalaan nga dili mo sa rer ang pagpangangkot sa mga referensya nga ang Iglesia Katolika mo ay tinukod ni Kristo. ang pangutana wala dito nagsugod wala dito relihiyon ra pero to gitarget na niyang usa ka baruganan naabot naman sa laing simbahan ay Mitchell Bindilio pagklaro wala ginigingon nga ang imo ba yung tenor sinultian paminawan gisundan may namo na muna giingon lagi kung ang uban yano nimo sila nga imong gidebate sa bisan asa marejustisyon ka man og sa publiko sa tinuod nga pagkaistorya kung kining bahina kung kining imong kahibalo mao ni ibangga nimo sa PBCM guba ang agis imong doktrina prangka nga pag-istorya guba ang agis imong katarungan prangka nga pag-istorya na padayonon ta Iglesia tungod kay ang ulo sa Iglesia Katolika sa mga referensya ang Papa sa Roma. Tinaw. Pero ang mga referensya mo pa matuod yun. Given man na kay mga ang relihiyon mas mga nagsusunod sa referensya Katolik man. Pero reason nila matuod na matuod nga ang ulo sa Iglesia si Kristo. Stilan ikaw ba murag nakapaniguro gyud ka pag-abot ka sa leader ngano ang imong simbahan wala na lidere wala tukura ikaw ba nagsulti nga si Mrs. White nagsugod sa SD adios muna giingom bisag asa pa kadagan mga ihimplo lang namo sample lang namo na gisampulan namo ba nga bisag asa padagan is Mitchell Bindilio hangako na lang ni ngano gukod-gukuron man gyud namo ni sa sinultihan daan mo na gipakita namo bang estilo namo sanatan sa pakigdebate sanatan sa pakiglantugi sa among katbang ganahan ra mi magyama-yamag istorya ganahan kay mga ministro sa PBCM parang ka kapag istorya na tanawa bisag dili kami giatake wait ka namo niingon siya naay nangulo aning iglesia ang imo wala adios pagklaro huna-huna Bindilio kanang imong pagtulunan wala na ingon nga nitubo nga murag uhong nga wala itanom ikaw mo ay nag-ingon nga nagsungod sa ngalan nga SD ang nagsugod si Mrs. White adios busa pagklaro muna mong giingon mo musulti murag ka paniguro atong padayonan O niya karon kung si Kristo ulo sa Iglesia o ang Katoliko po ang ilang Iglesia ang ulo Papa sa Roma o niya ilang po nga si Kristo pa ilang ulo pila na yung ulo o si lawas dahil ulo dahil ulo ay natiso na muna na nagpukita nagsamot kugita duha ka bukulo asa kita sa Bindilio hantod karon wa pagyo di pagawas ni iya ba nang gipapirtahan dadrome Brad Israel kanang iyang kugita nga duha ka bukulo
Kay tan-aw na to kung sa katinuod yang gisulti. Niya pag-abot nito karon magyapon. Niya niingon siya, murag na nagkugita duha ka bukulo. Duha ka bukulo pataka naman taong kagyaw-yaw oy. Niya pag-abot na karon niingon ka, duha ka bukulo. Ha? Usa ka lawas duha ka bukulo. Niyang imo. Si Kristo ba ka mo'y ulo pagutada nganong nagsugod man si Mrs. White sa SD. Unsa man siya? Adios. Ang rason ni Hiyos. Aha. Na? Tanawa. Na? Padayon na anta. Nindot ni kay nakigkauban ni. Okay. Atong misahon ang dos one on Noibe, basa? Uno Noibe, bisan kesa nga mag-auna o dili magapagmag, pabilin diha sa tuluhan ni Kristo, siya wala na makapalagiya sa Dios. Siya nga nagapalagiya sa amahan, siya nga nagapabili sa tuluhan ni Kristo, siya nakapalagiya sa amahan ug sa anak. Klaro mga kaisuran, di ba tinaw? Na kung imong tanawon, kung imong tanawon ni kana, imong makita, imong makita nga ang kinaiya di ay sa mga Adventista nga gibatasan ang pagtulon-an nga gisunod, mao ang pagtulon-an ni Kristo. Kao ba ni? Ikaw nga nangutana, siguro Askang mura magnanigurong kauban me. Tan-awon taning mga apostolos ug maging kauban pa nimo. Ha. kung ipasakupan karon, sama po sa gibatasan ni Kristo. Unsa nga lawas si Kristo ato simbahan? Sabado. Unsa nga gibatasan sa Adventista? Sabado. Muna, di mo do, nakapabor mi na nakalabaw mi hapsiyat. Nakalabaw hapsyat. Mo score man kag. Usa man kay ikaw nagdula ikaw mo score? Nagpataka naman tawag yaw-yaw. Unag mo ingon meg di ka ka-score. Pamatuda na to, kadagi ka ka-score. Nakikauban man kas mga apostoles. Naningon man ka gamatod gidawat man nimo pangutana. Nga ang reliyon ni Kristo asa mabasa ang SD. Mayon ta kag walay mabasa litra por litra. Ngano wala di ba ipasabot? Ningon man ka. Asa mabasa? Basahon ta. Pabasa Lucas, gibasa. Nya nakabasa ka. Nya asa man kadapit mo ingon nga nakalabaw kag hapsyat. Adios. Hinuna-huna raman nimo na do. Ikatulog sada kay basin mo yaog. Nasipyat lang ka. Sipyat man ikaw sa kusaon. Sa pagmatulog pa ka. Prangka nga pag-istorya sipyat man gina. Matulog kag magmata-matan katulgan nimo na. Kanang imong gisulti sipyat na gina. Di gyud ka matay. Di bang gani ka katabla? Unya panalit. Hapsyat na ba noon? Aron mo labaw ka. Prangka nga pag-istorya. Kinira. Kung tabla. Makatabla ba ka? Dili. Ang imong giingon di ba litra por litra asa basahon? Gidawat nimo ang reliyon ni Kristo SDA. Ang pangutana, wa unta nimo dawata nga SDA. Wala unta ka ingon nga asa mabasa. Nagpasabot asa mabasa sa ato paduna. Na pangutana na karon ngano di magkakabasa? Nakatabla ka. Na mo score kag hapsyat. Pastilan Ginoo ko. Mo na giingon pagklaro. Paglaro lagi. Muna giingon, ibahin mo kung ang PBCM kabangga mo. Ha? Kanarang. Prangka-prangka kapag istorya na. Ari ganita be, tanang sampulan na to ha, ang mga listeners. Nagsunod sa itong programa. Di ba nagsulti siya? Unsa ang iyang giingon nga matod pa niya ang pagsimba kay nga naman nga ang iyang giingon ang pabantayan ng adlaw pahulay. Nga mga contributors kuno ang mga magwali nga wala na magwali nga bantayan adlaw pahulay. Tungod kay do na siya'y gisulti. Ang iyang gisulti, kini kunong Domingo, atong paminawan na iyang gisulti ha. Bindilyo, plastar sa lingkuranan mo, lantawang cellphone mo, tanawas Facebook, latos ang agi adi. Tanawa. Diya o, kana kunong Domingo, kana kunong Domingo, ang Domingo daw kuno, mao kuno na, unsa man kuno ang Domingo, kung siya mo'y pasultihon, ato lang paminawan ang iyang gisulti niya. Niya. Gitunan ang mahitungod sa kamot sa pagsimba sa adlang Domingo nga nagsumigat yun sa pagsimba nga tos adlaw. Kung mga strategies kaaway igsoon nga mga yawa, kaaway sa Dios nga aron ang tao malihi sa pagsimba instead simbahan ang matuod nga Dios adto sila mosimba sa mga binuhat sa Dios instead. Kana de kunong pagsimba kanang Domingo strategy kuno na sayawa aron kuno malipat ang tao asa man sa pagsimba sa matuod nga Dios. Tanang mga simbahan di ay nga matod pa na niya
nga ang pagsimba dili Sabado, kung dili Domingo, mga nalipat na sa yawa. Kay strategy di kuno sa yawa. Ang pagsimba kuno Domingo. Iyan ang bersyon. Uy, Bindilyo, pagklaro ba ya? Mukuha tag sampol kay kauban ng kabos mga apostoles ni Kristo. Ang gipadapatan mo unang-una ana ang giatake mo. Apil lang imong giingog kauban ng mga apostoles. Wa ka masayod? O wa ka masayod? Idukaron ka na mo. Ha? Muna giingog. Kung asa ka nagtuon sa pagkapastor mo, balik dito. Balik dito. Pero kung mauna lang gina, nga ikaw, giordinahan, kay ikaw, banggiitan ka naman kang magwawali sa, kung gidahom ni mo, kami di mo ilang nga banggiitan ka. Nga naman, kinira. Kung strategy sa yawa, ang Domingo, aron malipat ang tao sa pagsimba sa Dios nga matuod, ang pagutana, kinsay Dios mo? Di ba si Kristo? Bisan pa BBCM kami nag-ilan ni Kristo nga Dios. Ang pangutana karon, ang ubang kasimbahanan, ang ilang disimba si Kristo. Ang pangutana karon si Kristo, yawa dili. Pagklaro ba ya? Maayo no? Kung ikaw ay musimba si Kristo sa atong Ginoo Kristo, mao na ang pagsimba sa matuod nga pagsimba, nga gisimba nimo ang Dios. Pero kung ang uban nga nagsimba, pagkadili gani ang ilang pagsimba atol sa adlaw nga Sabado, mao na nang nalihi o nalipat. Na imbes kay ang matuod nga Dios simbahon, mauna ang dili matuod nga Dios. Ang pangutana karon si Kristo, dili matuod nga Dios. Ay pagklaro ba ya? Ang ligas adlaw rang pagsimba, unya tapos labahan mo? Agoy, pagklaro ba ya ng pagka manglalaba mo? Kay basi mo ya hinog ikaw ay malabahan hinuna ni karong higayuna. Una, kinira. Dili na. Betan-aon ta. Di ba ang nalabhan nimo ng una, dili pa ning mga kasimbahanan karon ang ilang pagsimba o ang apilang PBCM wala nagbantay sa adlaw ipapahulay. Gilabhan mo kay nagtuo ka, nga makaigo ka. Ang pangutana karon, kay naniguro mo ka. Ang unang giwitkan bayan nimo do mga apostoles. Unang-una tan-awon ta sa ang prinsipyos mga apostoles. Ang mga apostoles, di man gani sila musimba ganis mga manulunda. Labaw nandi sila musimba sa yawa. Ang pangutana karon tan-awon ta basa be, Brad Rome, tan-awon ta ang mga apostoles musimba sa manulunda dili, tan-awon ta. Ato lang basahon Brad Kay Makarayo. labhan tanis Mitchell Bindilio kay kauban man kuno sila. Tan-awon taning mga istoryahan karon sa mga kauban ni Mitchell Bindilio kay kauban man kuno sila. O dinhi sa Kolosa sa iyang kapitulo 2 bersikulo 18 nagaingon dinhi. Ayaw tuguti nga dunay manikas kaninyo pinaagi sa iyang kinabubutong pagpulupahi ubos o pagsimbag mga manulunda. Sa pagbarog niya diha sa iyang mga pananawon nga sa walay katarungan nagapasigarbo tungod sa iyang unodnon nga mga panghunahuna. Bosa, nag-ingos Pablo nga dili pagtugutan adunay magsimba sa mga manulunda. Ang pangutana karon, bisan manulunda dili na simbahon kay pagsimba nila matuod nga Dios. Ang ilang simbahon. Ang pangutana karon, kinira. Kay bisan pang manulunda dili siya pasimba. Na mabasa na sa Bugna kapitulo 20 bersikulo na mabasa na diya sa Biblia nga ang ingon diha sa 22 bersikulo 8 ug 9. Nga ang manulunda dili gani na pasimba. Na pangutana karon, mao na nga ang simbahon matuod nga Dios. Ang pangutana karon kay niingon man ka, kanang pagsimba gani nga ang imong pagsimba adlawng Domingo na atol strategis yawa ng Domingo kapag kamo simba ka di gani Sabado kay adtos Domingo nalingla ka. Betan-aon tani karon. Si Apostol Juan, tan-awon ta og wala bagyod tay mabasa sa Biblia nga nagsimba sila ang pagsimba nila Domingo. Brad Israel, tanawon ta. Doon na ba'y pagsimba sa mga apostoles sa atong Ginoo Kristo nga ang pagsimba wala dito Sabado kung dili nas Domingo. Na Brad Makarayo. Na dinhi ka Mitchell Bindilio, tanawon ta og nalipat ba ni sila karon ining higayuna, be? Sige. Atong basahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 giingon. Adlaw kadto nga Domingo ug diha ako sa pagsimba sa diha nga kalit lamang nakabati ako sa usa ka makusog nga tingog
sa akong likod nga usa ka tingog nga daw dahunog sa trumpeta nga nagpabuhot nga nagkanayon ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Kung naa pa ni si Mitchell Bindilio sa panahon sa mga apostoles, Brad Macarayo, muingon si usa siya nga muingon nga ang nagsimba sa adlong Domingo contributor sa pagdagsang sa krimen o strategy sa hayawa. Busa matod pa diya nga strategy kuno siyawa kuno ang pagdagsa ang kini kuno pagsimba kuno basta tuas Domingo. Munang nalipat ang pangutana, nalipat lugar ang apostoles ni Cristo ani Bindilio. Munay giigon. Unya karon, kinsay unang giatake mo, di ba mga apostoles? Asa pa? Brad Romy, asa pa Brad Romy? Nga ang ilang pagsimba na pagsimba nila nga tuas Domingo na himutang bitanawon ta asa pa. Ato lang basahon Brad Macarayo kini nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 20 sa iyang bersikulo 18 nagaingon dinhi. Og sa paghiabot na nila siya may ingon kanila kamo gayod nahibalog giunsa Sa bersikulo 7 Brad Romy. sa city. Og sa nahaunang adlaw sa simana sa nagkatigom kami aron sa pag pikas-pikas sa tinapay. Si Pablo Bisag diha lang ta. Nagkatigom sila Brad Romy unsa sa nahaunang sa naunang adlaw, pikas-pikas sa tinapay. Tanaw nimo ang Gregorian calendar. Magsugod kita sa unang ang adlaw sa unang sa simana. Ang unang adlaw diha Domingo gyud. Sa ato pagkwentahon nimo, ang pito ka mga adlaw nga nasulod sa kalendaryo sa kasimana. Gikan sa Domingo, musumada na kay pito ra man ka adlaw sa kasimana, musumada ay kapitong adlaw Sabado. Pero ngano ang ilang tigom tuwa mas nahunang adlaw? Sa ato pa Domingo. Sa ubang translasyon na Brad Israel, giunsa na pagsulti? Buhat 20 bersikulo 7. Paliw ko Ora basa. gyapon nga sita sa Brad Macarayo tong pagbasahon. Gingon Sa ang buhing pulong. Oo. Sige. nga Biblia. Niya ng Domingo, nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba sa paghandom. Bisag diala ta. Nanambong kami ni anang Domingo sa King James Version bisan pa sa SDA Bible. Munay giingon nga unsa? Nahaunang adlaw sa ato pa Domingo sa Gregorian calendar. Kana kalendaryo na to. Na. Pag-abot po dito sa ang buhing pulong, ni anang pagka-Domingo sa buntag, ni anang pagka-Domingo, nanambong mi sa pagsimba. Apang utana sa paghandom. Apang utana karon. Naatol sa Domingo. Kinsa may mo ingon ingnon nimo nang matinun-an karon nga nalipat na Bindilyo. Mo na giingon pag klaro. Kung wala pa kagani malato sa mga mo lagi among giingon lagi, gisampulan lagi namo. Mo lagi na mag-ingon ka gamatod para dimo ang among wali pulos atake. Na ang daghan nimong yaw-yaw daghang sayop tanawa daghang kaawon. Na tanawa, asa pa. Brad, Rome, tanawon ta, be. Tanawon ta, Brad Rome. Basahon gyapon ang buhing pulong. Sa buhat 2:46, tanawon ta. Kay, sa ato pa, ila, Sabado ra gyud. Pero ang mga apostoles, na ipagsimba nila, tuas Domingo. Unya, naaga ni sistema nila pagsimba gani, Brad Rome, adlaw-adlaw gyud. Unsay pruiba na, Brad Rome? Atulong basahon Brad Macarayo, kining nasitar ni mong nasitas, ngayon. Nagsimba sila sa adlaw-adlaw dito sa templo. Bisag dalat ta kutob. Nagsimba sila Brad Rome unsa man? Adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Sa ato pa, pwedeng dito sa Domingo, pwedeng Lunes, pwedeng Martes kay adlaw-adlawan. Tanawa. Unya unsa man na Bindilyo? Nalipat na wala. Be, asa mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagsimba sila sa Domingo nalipat kay giling lasyawa. Na? Basa ko no be, basa. Be basa. Og napalagi ni debate lagi pastilan kini karon wa na. Maputos og daghang pangutana. Asa mabasa? Na tanawa. Niya do nalipat. Kurtin lipatan no. Kung do na may nalipat ikaw, wa na lain. Ikaw na. Na tanawa. Pastor ka, leader ka simbahan, maghimuhimo kag istorya. Moingon ka ang pagsimba sa adlaw Domingo, giatol ada nalipat na kay adlaw Domingo strategis yawa. Asa man kuno mabasa sa Biblia nga kanang Domingo nga adlaw strategis yawa na ang pagsimba. Na? Adios.
Adios, tanawa sa adios, di ba ang katarungan ni Bindilyo ni Hiyos. Tanawa. Na mo lagi na do. Tun pagtuon sa balik og tuon. Kung madungagan na gani ng imong kahibalos pagkadibitir mo, kanang mayo naging kamaminaw, gaasa ang sayop, balik sa pag-atake sa PBCM. Pero karon ana, linghod pakayo ng kahibalo mo, prangka nga pag-istorya. Linghod pakayo na. O mga ministros PBCM, ika-atake mo, ikabangga mo. Prangka nga pag-istorya, prangkahan talangkas ire. Hinaptunon mo kang dako, dili kay PBCM lang imong gilabhan, dili kay PBCM lang imong giatake. Daga pagtulunan imong giatake. Wala na mo dipinsay ang adlaw Domingo, ingon nga, kana ang adlaw Domingo, ingon nga usara ang kapagtulunan ang nagsimba, ang ilang pagsimba, naatol sa adlaw Domingo, sa side lang sa PBCM. Busa, ayaw na, gisusi nato sa Biblia. Biblicals, nga pagkapahayag, nag-igon, pwede sila magsimba adlaw-adlaw, pwede mo simbag Domingo, bisag asa na. Na, tanawa, niya, ikaw, maniguro ka, muna igingon na mo. Si Bindilyo nag-ihap, iyang manok, naglunglong, 12 kabog itlog, giihap na daan, 12 kabog piso, bisan wa pa pamusa, giihap daan ang itlog. Pag-abot ana, tanawa, dabi ang napusa, siyam ra kabuok. Bugok ang, bugok ang tulo kabuok. Imbis kay 12 ka itlog, ang napusa siyam ra kabuok, bugok ang tulo, mo na giigon. Asa naman do? Na mo na giigon. Bisan pa ang atong Ginoong Hesukristo, prangka nga pagka-istorya na, ingon ra ani nga sistema. Ang atong Ginoong Hesukristo sa pinasugdan, kay niingon man siya nga pag-abot ana nga ang katong adlaw ra gyud nga igpapahulay. Kauban kuno sila ni Kristo, kay si Kristo kuno nagbatasan. Pag-abot na, ang mga nagbantay sa adlaw ipapahulay sa una, di man samas nilantawan nimo. Si Kristo, kung kinsa, tanawa ra gud ang imong style. Di ba, nakasulti ka? Nagsugod man ta ganiya, alas 7:13 man ta nagsugod ka ganiya. Pumay, alas 8:03 man, 10 minutos. napatay 10 minutos. Karon ang pangutana, atong lantahon, kaya nag-ingon man siya, kauban kuno silang Kristo, ang reliyon kunong Kristo is di, sa ato pa, sa wala pa ni mutungha, na may nagbantay sa adlaw yung papahulay sa una, sa ato pa si Kristo, ilan ang admitahon nga ilang kauban, kay nga nagbantay mas adlaw pahulay. Nakabantay ganis Bindilyo ron, ipang-atake ganito niyang wala ubantay sa adlaw, adlaw ipapahulay itong mga magwawali, o katong simbahan nga wala magbantay sa, wala magsimba, ang ilang pagsimba, adlaw Sabado, kay mo gitawag la adlaw ipahulay, tuas Domingo, ningon gani sila, kawang ng pagsimbahan na, kanang pagsimbahan na, mga contributors na mga magwawali, anak nga simbahan, nga pagsimba Domingo, contributors pagdagsang sa krimen, muna gisulting Bindilyo, ang pangutaan na karon, kinira, kung nakalili kag na ay mga simbahan nga wala magbantay sa adlaw paulay kay ilang pagsimba Domingo sa panahon po ni Kristo kay wala man ta mga tao ang makalili po sa una kinsa tong mga tawhan nga magbantay sa adlaw paulay kato pong mga tao sa una nga nagbantay sa adlaw paulay may balo sila kinsay kauban nila unya si Kristo giadmitar nilang kauban. Adios, pagklaro ba ya Bindilyo, pagklaro ba tanawon ta kuno ba giadmitar bas mga nagbantay sa adlaw pahulay sa una bes Kristo ilang kauban, tanahon ta ha. Niya, tanahon ta, basahon ko, pabor ko ng Biblia. Niya, basahon ko ang Juan Kapitulo 5, versikulo 8 hangtod sa versikulo 18. Basahon ko sa Biblia. Og si Jesus maingon kanya, bumangon ka dadang imong higdaan, lumakaw ka. Diha-diha ang tao na ayo, gidala ang iyang higdaan, og milakaw, og kato adlaw ng igpapahulay. Tungod ni ana, ang mga Hudyo maingon kaniya, maingon sa tao na ayo, adlaw karon ng igpapahulay, og ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaan. Si Kristo nagsugo, bumangon ka, hipo sa imong banig, dadaa na, lukot ana, dadaa, pasaan na. Hala, sige dadaa. Nakakita ang mga Hudyo ni ingon, bawal na, kay adlaw ipapahulay karon. Na, nagkakontradik na, si Kristo nagsugo. Ang katong mga nagbantay sa adlaw pahulay, supa ko no. Na og kauban sila nganong si Kristo magsugo man nga dadto nang igdaan nga adlaw mo tong ipapahulay. Bawal ba na? Base sa nagbantay sa adlaw pahulay sa unang mga Hudyo nga nagbantay sila. Hinahinay na og subang ang bidlisiw sa adlaw nga
nga kining si Kristo nagkuan ba nagbantay pa sa lawi pahulay wala tan-awon ta padayon ng tanoy be tungod niya na ang mga Hudyo maingon kaniya sa tao nga naayo adlaw karoy papahulay balik ta o ginadili kadi ba pagdadala mo sa imong higdaan bersikulo 11 apan siya mitubag kanila ang tao nga nag-ayo kanako maingon kanako si Kristo ang iyang gipasabot dad-a ang imong higdaan ug lumakaw ka kato kuno nag-ayo niya si Jesus ang nagsugo nga ipadala iyang higdaan pero matot pa sa mga Hudyo na bantay sa lawi pahulay so pakuno to og sila nangutana kaniya kinsa bang tawhana ang nag-ingon kanimo dadang imong higdaan lumakaw ka? O na, ngutana ng mga Hudyong nagbantay sa lawi pahulay. Apan, ang tao nga giayo wala mahibalog. Kinsa sanglit si Jesus milikay naman tungod sa panon sa katawhan niya napita. Unsay giingon dayon? Human niya na nini gikahibalag siya ni Jesus sulod sa templo og si Jesus mingon kaniya tanawa maayo na ikaw. Mingon kaniya tanawa maayo na ikaw. Ayaw na pagpakasala aron dili mahitabo kanimo ang labi pang mangilad. Og ang tao milakaw yang gisuginlan ang mga Hudyo nga nag-ayo kaniya mao si Jesus na yan ang gisultihan sila nga si Jesus dito nagsugo nako unsa day gisulti sa mga Hudyo nagbantay sa lawi pahulay og mao kini ang ilang ginahuna og mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus gilotos sa mga Hudyo to ana mao ni hinungdan kay kini gibuhat ni man ugod niya sa adlaw nga igpapahulay to ana gilotos sila sa Kristo tungod lang sa adlaw igpapahulay ngano man giingon dayon apan si Jesus mitubag unang-unang sala nganong gilotos sila sa Kristo gipakasala kay gisugo ang tao nga sa pagpakasala nga unsa man supakon ang adlaw ng igpapahulay pinaagis pagpapasaas banig kay supak makuno to apan si Jesus giingos pagpayag og ang giingon og mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus gilutos mga Hudyo kay kini gibuhat mao gani sa adlaw ipahulay bersikulo 17 apan si Jesus mitubag kanila ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pangtod karon og ako nagabuhat sa ingon man og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga ipapahulay to ana kundili tungod kay ang Dios iya mang gitawag gayang kaugalingong amahan og sa ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios. Tulo ang nia sa atong gibasa nga nalili sa mga Hudyo nga nagbantay sa adlaw ipapahulay sa panahon ni Kristo. Una, nagsugo siyang pasanon ang banig sa tao nga iyang giayo, dadon ang higdaan, ipalakaw. Ikaduha, si Kristo mato pa niya gilapas ang adlaw ipapahulay. Ikatulo, si Kristo nagpakigsama sa Dios. Nga tao raman unta na mao na og gitawag niya Dios nga iyang kaugalingong amahan og si ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios. Si Kristo gilotos sa mga kisay naglotos mga Hudyo nagbantay sa adlaw ipapahulay. Kung ang mga nagbantay sa adlaw ipahulay sa una, kung sila palang tao ni Kristo, wa magbantay sa adlaw ipahulay. Unya kauban ay sila nagbantay sa adlaw ipahulay sa una. Unsaon man kuno pagpakakauban nimo anak Bindilyo sa atong Ginoong Kristo og sa mga tinun-an ni Kristo nga si Kristo ulo nagbantay sa adlaw pahulay kasi Kristo migawas man nga niadto mga nagbantay sa adlaw pahulay sa una si Kristo wa nagbantay sa adlaw pahulay gilapas ni Kristo asa man kitaon nga si Kristo ulo mo nangulo ba si Kristo kun sa panahon ni Kristo ang nangulo ato nagbantay sa adlaw pahulay sa una si Kristo na apang utana karon dili adios hangakon baya kana do og gukod-gukoron kana namo do og debate parang litan ron na letra por letra asa mabasa nga gideklarar sa mga kaaway ni Kristo sa una nga si Kristo wa gid magbantay sa adlaw ipahulay na ba brad Rome bitan-aon ta kay pailong ta Bindilyo kay kung wa ni siya maedukar sa uban kita edukaran be sige Ato lang basahon Brad Makarayo kining nakasulat sa Juan kapitulo 9 bersikulo 16 nagingon ang pipila sa mga Parisiyo mingon kadtong tawhana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga ipapahulay. Apan ang uban nagingon unsaon ba sa usa ka taong makasasala ang pagpakahimog mga milagro nga sama niini ug diha kanila'y pagkasumpaki. Tuan na si Kristo dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw pahulay. Migawas. Unya kung nakasulod man si Kristo sa sinagoga sa barista na lugar si Kristo. Tapin pang di ni mo mabasa. Bindilyo, nga SDA ang reliyon ni Kristo. Unya karon, kay nakasulod man, igno ni mo, oy, pananglitan karon na ikuhaon ninong lugar pananglitan ron. Unya, nakasulod sa laing simbahan, kay ang iyang giludhan sa kasal, dili, kauban yan, tuwa sa simbahan dito nga, nasako putong gikasal dito, pag abot, musod lugar ka dito, nagpasabot, nisulod ka, sakop na lugar ka simbahan. Pagklaro ba ya Bindilyo? Pagklaro ba ya do? Panalitan na outsider makasulod sa simbahan.
abi kay nakasulod man ingnon na po na nga sakop na simbahan. Ay pagklaro sa na be unsa tanawon ta Brother Israel diha si Kristo wala ubantay sa layo pahulay. Sa ubang translation gyud sa pagsulti ng Juan 9:16. Pero atong pagkabasahon Brad Makaray kining Biblia sa Kristohanong katilingban. Sa maura gyapong sitas gingon, pipila sa mga Parisiyo miingon dili gikan sa Dios kining tawhana kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Apan ang uban nagkanayon unsaon man sa makasasala sa pagbuhat og milagro nga sama ini. Oh na si Kristo wala manumbaling sa adlaw ipapahulay. Sa samang pagkaagi kun si Pablo o kinis Bindilyo kauban, si Kristo wala manumbaling sa adlaw pahulay, wala magbantay. Ang mga apostoles nagbantay. Pataka naman tawag kag yaw-yaw, oy, kauban man kamo atong imong kaniya ang arliyo ni Kristo is ni pag-abot kauban kay mga apostoles nagbantay pa sa adlaw pahulay, ay nagbantay. Tanawa ra kung sinultian ni Pablo. Basawa ka iandam register last nga sitas na diya kay ako sang basahon ang Kolosas 2:16. Diya tanaw na to na. Sa Bibliang Katolikos Tagalog, giingon na sa Kolosas 2:16, kaya tuwag na kayong pasasakop sa anuman tuntunin tungkol sa pagkain o inumin tungkol sa kapistahan, sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Asa man kitaon ngayon na Bindilyo nga si Apostol Pablo kauban mo ang sulti ni Apostol Pablo nga dili patugutan nga sa tungod nga tamayon sila tungod sa ilang wala pagbantay sa adlaw ipapahulay. Na nagwalis Pablo nga dili pabantayan adlaw ipapahulay nga di ka ni patugutan tungod na magtamay kay wa silang bantay sa adlaw ipapahulay na pag-abot na gitarget mo. Ang giingon nga ang mga tao nga wala ang bantay sa adlaw ipapahulay, mga tao tong nalipat si Pablo lugar, nalipat lugar karon sa pagsimba sa matuod nga Dios. Agoy, ay labaw ninyo si Pablo ikaw. Tanawa be sa ubang translation gyud sa pagsulti Brother Israel. Nga na atong basahon Brad Makarayo sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Last nga sitas na. Oo. Maura gyapong sitas, 16 gingon, ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Mo sana na. Ayaw tuguti adunay. Kung tama kanyo wala ninyo pagpanumbaling. Sa Tagalog nga Biblia, Bibliang Katoliko giingon nga wala magbantay. Dili tugutan nga tamayon. Na ang pangutana karon, Mitchell Bindilyo. Mo na giingon asa ka na nakalabaw kag puntos. Hapsiyat. Taka ra matawag kag yaw-yaw oy. Napapadalitan lugar karon. Nakalabaw kag hapsiyat sa ato pa gipildi ni Pablo. Asa may tinuod ninyo Pablo? Ikaw o si Pablo? Maay ra ba ka mubasas mga sulat ni Pablo rabas bagong tugon? Nya pag-abot na karon ng bahina karon, nakalabaw ka naghapsiyat. Agoy, ubir pawiran mahinoon ni mas Apostol Pablo do. Ha? Monegiigon kung sa uban nakaginhawa ka. Sa uban nga imong gikadibate diri sa PBCM. Basta kami ikatubang mo, samot na og ikatubang harap-harapan, hangako na lang ka. Nining higayon na makaginhawa ka na kay ngano, wa naman may oras. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Dino Sr., sa ngalan si Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kami magapanghinao. Ang tanan nga mga SDE nga naminaw karon dili kamo mo igatake na mo. Ang among gipadapatan ani si Mitchell Bindilyo lang kay kun wala si Bindilyo mangatake diri kanamo, wala unta ning plastada sa among tima. Pagpalambo sa among baruganan unta ang among pagahimuon. Pero kinang hilabot man siya, so kay siya'y kung sa sili pa ni siya'y nagpusa, siya'y